Ang preparasyon sa akong apong babae, guys. Mauni. Amo ni apo na kong babae, guys, nga graduates karong adlaw. Si Felicity. Manggiulawon kahi ni, guys. Mo ni panganay na nga apo, guys. Nagtapok ang tibok pamilya ni, guys. Og ang sipat na mo nga higala, guys, niduyag sad sa mo ang selebrasyon. Siya si Tatik, guys. Grade 12. Long. Ajudan ang mga bata deh, kamura deh. Day. Ajudan ang mga bata kay. Ko ang mga bata. Are na ang mga bata kay. Saman. Ayan na. Tigo eh. Mo naging magipakopsan day kare. Sinang juan ba ato sa tonin jo ka? Ma, ayo pasud na naman maligo ko. Maligo nang manihapon na. Uy. Wa pa may kuan. Uy, di na ma. Bisag unsa kuno pero nga nagkolor na amo ning apuhan ni way. Kani po mo na po ni mo sunod graduates po kon. Graduate. Say color na. Ganira ning luto Lami. Oh, okay na na. Yung isaw. Kani po mo graduates na po ni pohon. Sus, di ano ako mga apo magtapok, Tracy kabuok. Si Isay mo ay panganay nga apuan. Muy. Pia. Luod ka. Sunod din. Ay, magwang yung iskat dyan. Magwang ka no. Lagi ikaw mo'y panganay. Sunod si iskat dyan. Sunod si Hyper Goku. Sunod si Kuan, si... Di katong anak ni Lisel. So, di ba na nagtitiliw eh? Dili. Nana may daga puliser pa rin makadaka. Si Janjan day. Oh my God. Oo, lagi. Kato day, anak nagtitiliw eh. Orwin, kuan pa to, bayong pa to. Katong mga anak ni Lisel kay para na yun yung kadako apon. High school na madali itong isa. High school na. Ha? Tsaka na. Kat mo ni tungas. Di na manganhi. Hanggang mo Jose. Hanggang ni Jose? Nalubog naman. Galing kuno kay Wa na ka ato bet. Wala na ko. Da, tagaan
Tuhugan. Kay babayad man. Ay, ka nagaluto? Nga tangad, nga tuhugan. Udah kung tagabayad, tayo balik ilang bukta tong kanya dili ko bayad. Matay ya. Bahala ka. Ang ginawa mo? Dawan na ko kay waman kita mo bukta tong kulan. Good. Pino, paminaw. Abi ni mo. Para ba nga? Hindi ko na. Tambaw labad ulo. Ito. Ito man. Para Kausos man. Ay, basta lang itong tinahin ni Gedi. Imbis kay Hoy, kaon na! So, imbis mo kakaon kay mo hugot. Gibira pa man nataywa. Bato diya. Aga. Mira madali. Oh, sapat-sapat itong padakan. Udah ka kanina. Sige, sige, sige. Ngisig tinuod ba? Ana. Gipadakan na. Ugwa pa ni Ron, adi Jod. Karon pa ba? Salamat, na Jod. May bibor. Pagaling nakatagay. Saman de. Kabuang ka dyan itatik, guys. Di dyan mawa na yung kabuang. Basta na yan siya sa amo ang grupo. Mani among bukon, guys. O, nalipay lang po ko, guys. Kasi yung pagpasiaw, mga tao jumitanan. O, dili na namo ni siya iglain, guys. Amo na jud ni siyang suod nga amigo. Sa unsa nga okasyon, guys, amo jud ni siyang imbitaron or sa unsa pud namo nga problema kabayan sa mga katig, politics. Siya po amo masampit, guys. O binagyan ning video, guys, akong tapuson ning ako ang pag video sa ako moingon, guys. Bye-bye.